Mga igsoon, kung dunay taong nag-atake pag-ayo, ang doktrina bahin kaniya diya sa Biblia kana dili lain kung dili si Santa Maria nga inahan Hesus Kristo atong Ginoo. Mao kini ang pahayag sa atong mga kaatbang. Si Maria inahan ni Hesus dili kanunay ulay. Duna siya daghang mga anak. Kay giasoy ni San Marcos sa gisulat niya kining mosunod. Dili ba kini si Jesus ang panday nga anak ni Maria? Ug igsoon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon. Ug wala ba dinhi nato ang iyang mga igsoong mga babay? Marcos 6:3. Tanawa, dili ba klaro nga si Maria gawas ni Jesus do na pay daghang mga anak? Mao kini ang pahayag sa atong mga kaatbang mga igsoon. O kini siya nga tema mo'y sagad nilang isangyaw. Busa angay kining tubagon kining maong mga pangatarungan. Ani ang atong tubag. Ang pulong igsoon sa batasan sa mga Hudiyo dili sabton nga kanunay nga igsoon sa maura nga amahan inahan. Ang ilang mga paryente matawag usab og igsoon bisan pa og uyuan o umangkon. Sama niining mosunod. Si Abraham mitawag kang Lot nga akong igsoon. Sa basahon sa Genesis 14:16. Bisan si Abraham mao ang uyuan ni Lot. Genesis 14:12. Ug ang mga kadugo usab sa samang kagikan sa mga Hudiyo matawag usab og igsoon. Sama niining mosunod. Og si David miingon, sultihi ang mga ansyano sa Huda. Kamo mao ang akong mga kaigsuunan. Kamo ang akong buko. Kamo ang bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod. 2 Samuel 19:11 ngadto sa 12. Laing basahon Roma 9:3. Kadtong mga lalaki o babay nga gisgutan nga mga igsoon ni Jesus dili sabton nga mga anak ni Santa Maria nga iyang inahan. Kay ang uban kanila makita man nga dunay laing amahan ug inahan nga dili mao si Santa Maria ug si San Jose. Si Alpio kon Cleopas bana ni Maria nga paryente ni Santa Maria nga inahan ni Jesus. Ang makita nato nga mga ginikanan sa giingon nga mga igsoon ni Jesus sama niining mosunod. Pila sa mga tinun-an ni Jesus si Santiago sa laing ngalan Jacobo nga anak ni Alpio ug si Judas nga anak ni Santiago. Mabasa sa Lucas 6:14. Ug kini sila si Santiago ug Jacobo ug si Judas giingon nga mga igsoon usab nila ni Jose ug ni Simon. Kun ug ang pasabot sa Biblia nga ilang ginikanan mao si Alpio kon Cleopas. Sa libro sa mga iglesia ni Kristo nga giuluhag ang kasaysayan
giingon, si Santiago o Jacobo siya anak ni Alfeo nga gitawag usab og Cleopas, nga bana ni Maria nga parente usab ni Santa Maria nga inahan ni Jesus. Kiniusab nga Santiago kauban sa 12 ka mga apostoles. Siya usab ang nagsulat sa basahon nga gitawag sa iyang ngalan. Mausab siya ang gitawag og igsoon sa Ginoo. Pahina 9. Diha sa tilan sa cross ni Jesus, sa wala pa siya mamatay, apan duol sa cross ni Jesus na nagtindog ang iyang inahan. Ug ang babae nga igsoon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Juan 19:25. Ug ang maong Maria nga asawa ni Cleopas mao ang inahan sa mga tao nga gisgutan nga mga igsoon ni Jesus. Ug usab didtoy mga babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Ug ang pipila kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago nga gamayon ug ni Jose ug ni Salome. Marcos 15:40. Ang atong mga kaatbang sa pagtuo moingon nga ang gigamit nga pulong sa Grego nga pulong mga igsoon ni Jesus mao ang adelphoi kung igsoon gayud sa unod. Kay kung igagaw pa ang gipasabot, gamiton unta ang pulong singines nga tukma sa atong pulong igagaw. Ang atong ikatubag niini dili tinuod nga ang tanang panahon nga sa tanang panahon ang pulong adelphoi gigamit alang sa igsoon sa unod. Mahimo usab kini nga gamiton bisan ang kahulugan lahi sama sa tanang mga pinili sa Ginoo. Silbi nga mga manghud ni Jesus kinsa mao ang kamagulangan sa mga pinili. Prototokon in Polois adelphois aron siya mahimong panganay sa daghang mga igsoon. Roma 8:29. Sa ingon, kadtong giingon nga mga igsoon ni Jesus, dili gayud sabton nga mga anak ni Maria ug Jose, kundi sa laing mga ginikanan, busa dili sila mga manghod ni Jesus. Ug sa mabasa nato sa Juan Kapitulo 7, versikulo 4, masabot nga ang mga magulang ni Jesus ang mga gitawag og mga igsoon niya. Kay daw sa maoy mubadlong kang Jesus ug wala kini mutuo kaniya. Juan 7:5.